ta sila unya di sila kakita nya naslay duha ka anak nga makakita may mo guide nila. Sige. Tay dara tay akong gipalit nga bugas tay. Salamat kayo. Tay, pasensya kay tay akong matag ni tay duha ra gini ka kilo. Okay. Pura buyag na eh. Okay. Asa ka padulong? Ha? Nikaw na ka? Kaniad to? Ha? Ibutan sila kay bukat yan ay munda dali. Dali, sibog dali. Kaya tag nga pagkaon. Imo niyo. Apa kay kaon? May man tubig. Kaon dia kaon sige na gamo kaon usa. Lega man biskwit. Ha? Kaya mo kaong bihon. Kapag ko kaong bihon. Di ka mo kaon og bihon? Hindi, umana ko kaong bihon. Kung niya nalali. Bihon ni mo gisuwa. Oo. Onya ni mo kanon. Ano nalikan nun ako? So busog pa day ka. Oo. Unsa man nimo mga da? Ang bibilin ko ako rin so di ane. Oh, Oo. So rin ako di ane. imo sodia. Oo. Kaya di na mayapo. Nay bata na ngayon akong biskwit. Biskwit nimo ha? Biskwit. Biskwit nimo. Kau. Ito na ha. Te, mong kutsara nimo te. Te mayabo na. Mayabo na te. Unsa man na nimo pagda? O kutsara nimo. Basta, Usaha man na nimo pag Ha? Kanon niya. Diyan sa may mong pangan. Lani Olgasan. Ha? Sa mong pangan? Oo, Lani Olgasan. Lani, Lani Olgasan. ugasan. Pila may mong edad? Mana? 53. 53. Ito 5 lang kasi natin sa O niya, 53 na. asa man ang inyo ha? Asturias, Cebu City. Asturias, Cebu City. Oh, meron. O niya, na kay mga anak. One. Wa. Wa kay mga anak. Wa. O niya, karon nga nung Una na niya ilang gihurot. Tuhan. Ibang gihurot patay asang uyamahan kay Tuhan man sila. Kaya kinaya tingali. ha? Ang kanamban na namatay sa atong 2014 mo ito. Namatay mong bana pagka 2014. Oo, 2014. O niya, 14 na ito. Sige na ako. anong naingon nani naman kakaron? Ay, Naglaro-laro ko na. naman kakaron. Tawag mo ko kami na naama sa bubay. Kuan. Hitabo sa una, bas kong mama. Oh, Pag umangkon, wala makaabot niya. Sa ilabang kuan, ang building, wala makaabot. No, na nga. nya, wa ka uhawa na may tubig diri. Wag ko pra mama, di ro sa kumukuyog niya. Wala, wala. Karagay. Lagi. Aja. Nasugatan ti ka diha ganiha unya. Asa pa man ka padung karon? Nga ito lagi. Tulias. Ato ka padung Asturias maglakaw ra ka. Makain ko. Wala, pamilin ko man ang uban ako da. Ay pamilin na nimo ban. Unsa man nimo mga da kana? Kani, noo. Kani akong laban kanina. Nimo gilaban ganiha? Kani ako ni banig. Banig nimo. Oy, kagabi, matuko. Unya kanang wala de kay kuan kanang Nakoy bayo nga upo ko. nakay balay. Nakoy bayo, di ko lang ko ko. Unya ang imong gusto mag suri-suri lang ka kanang suri-suri man ka. Awan ko magsuroy-suroy na nililay ko dito. Ano nilag de ka? What? Unya ang imong gidaw, gawa na nimong gidaw sa may soda ni plastic kani. Wala, limpyo na. Ha?
prinsipyo. Mga noog gihapon. Noog. Ay, Unsa kita mong gingon ganiyan kanang imong mga anak, kasi mo mga anak? kuan, patay na ang ako ang kuan. Di ko mga anak, gamay kay kong babae. O gamay kay kang babae. Oh, patay na. Patay na imong mga anak. Na mamunog na ako, malugos niya din na virgin. Ngayon, patsyon ako isuon. Mamunog nimo? Di mamunog, ang ako isuon. Patay sila basta patsyon ko sa mga anak ba. Unya dayon, maingon nga ako, di na virgin. Oh, giya. Oh, patsyon sa isuon ako. Patyon sa imong igsuon. Ika fetso nila. Ngano man? Patsyon kay nila na nga, tao nga. Di man muna akong suon na may mga gwapa kaya silang uyab. Oh. Amiga. Ya, manghilabot na ako, suko. Na, sa unang test, examen sa eskwelahan, na ako'y 100 perfect. Tagsar ko may eskwela, sila, wa na mauli naman sa dakong eskwelahan ng mga maguwang ng edad, 67. Pila day mo kabuk man. Direktoryan ito ang Pila mo kabuk man nagsuon? natay. Daghan? Oo, siyam. Siyam? Oo. Ya, buhay paron sila. Na, tama, usara may matay si Maria. Namatay sa pneumonia. Oo, matay si Maria. O, sige na at least kanala na akong gihatag nimo ha, bisig mayabo to. Ay man to. Yeah. Ay mong gisodya dito mayabo. Sige ni imong tubig, dadari. Anak kay tubig. Oh, dada lang ni. Extra nimo tubig ha nya, naigamay yung biscuit. Pag snack nimo ha, may na lang ha. Puro buyag na yoy. Salamat kay sa imong oras na ya, extra storya tao nya, nakahatag ko nimo gamay. Buhay lang si... Okay ra nimo akong gihatag nimo gamay ra kayong pagkaon. Nanggay ka na, buhay lang. Mga ilungan mo sila pareha ni mo. Pero, sa tanong ko, mudak ko pala ni mo. Sa panang ko. Mutubo sa nimong ilong. Ginoo. O niya kanang maglakaw-lakaw ka dito. Oo. Nya, paway lang ay lang kay kuan. Oo, wala na. Ako ganing mama na mong labada ra man sad. Manlabada ra man sa akong mama. Di ba? Hindi man pala po na mga design ko. Ikaw, wa ka mang labada di ay. Sa una. Sa una man labada ka. Wala pa. Para sa... So karon imong laban ka na lang imong gagalingong kuan. Ako lang pala yung wala ko minugo. Ano lang. Washing. Loy sa taon nimo na karon taon sa way makatabang-tabang nimo da sa imong mga dadunon. Wala pala ko pamot. Ha? Na. Matugos na. Dong. Asa mo padulong? Ayan, Ha? uli na. Uli na mo padong? Oh, Di ba mo gikan? hintay. Tintay? Oh, Pada plintang nga rito eh. Pwede mo istorya ka diyot. Ha? Nakuya tagamay ninyo ha? Okay lang ninyo ha? Arit daplin gamay sa may landong kay init ra ba kayo ha? Okay ra ninyo? okay na sir. Tay. Oh, Sige, sibog na nga gamay dong gali. Sibog nga gamay tay, dali gamay. Tay nakoy gamay daw usap. Gusto ra man ni kapaklan sa bakong daw nya. Nakunahon na ako upat ra ba magbuok. Okay. Mupalit lang kog bugas para inyo ha, may na lang ha. Ay, Katabang ko ninyo gamay ha. salamat kay. Inyo nang anak silang duha? Mga bata? Oh, Mara yung anak duha ka buok. Tulo gali tulo na Hay mang usaan na di ay. nahabilin kay na ay gimbuhaton sa simbahan. Luya po taon. ulagit. Sir, sama mo. Pinagid taon sa ninyo taon. May nalang taon na imong mga bata. Sani ka nang maka-guide permit kasi yung paglakaw tayo ba na eh. Oh, mao gyud. No? Hmm? Di mo gikan sa tintay. Tintay. Ako sa mga mga to. Naami tuyo nga to sa Sir nga, bakit sila? Unya ka nang tayo sa mga pangani mo tay. Rolando, Rolando Comiso. Kumiso. Oh, Ikaw nay? Helen. Helen? Oh. So karon na mo sa simbahan nagserbisyo? Oh. Mayo din taon. Ami Ikaw dong sa pangani mo. Sherwin. Sirwin. Ikaw dong. Archie. May kagitagaan mo pan sa nagpalit mo? wag hatag na sir. Sige ka nang palit mo takong bugas pa unta. Sige dali sa atbang ha. Kunya, Okay. pwede ko rin sa atbang niya. Paabot lang mo dari ka diyot ha. Ah, Tay, nay. sige sir. Dong ha, tanaw mga papa ha. Salamat kay Pwede sir. ko bugas oh. Paabot ka diyot tay ha. Mapalit ko dari hatbang ha.
Wait lang kayo. May bugas na eh. Benta akong bugas na eh. Buwan lang na eh. Ang kuila yung kwarta na eh. Akong ihatag dress ko na eh. Bakin yung mga PWD des at bang. May lang makahatag ko gamay. Luoy yung taong kay ko. Oo, kanang nasa atbang pang kungko. Di ka man sa naglakaw. Kuan, mga butas sila puro. So niya, kasi dua ka bukanak, may mag-guide nila maglakaw. Nakita na ko din, nagmotor ko ba? Luoy mo sa ko. Sige na, salamat tayo. Magtiayon niya, buta sila o niya, di sila kakita niya, nasa dua ka anak na makakita, may mo guide nila. Sige, tay, dara tay, akong gipalit nga bugas tay. Salamat kayo. Tay, pasensya kayo tay, akong matag niyo tay, 200 gini ka kilo. Okay, Pero may na lang, baka nang Magkatabat-tabat-tabang ba? makatabang-tabang sa dinyo, makaluto mo nga doon sa inyo ha. Wala kita. Dahil nakatabang ko ninyo gamay, ako maluoy mo dito sa magninyo, anak ha. Pobre lang sa nitay niya. Ako maluoy mo ikaw, kaya ba mo kung sa bitan ng pangati labi na yung anak. Labi na nga pandemic pag yun. Sige dong, ako lihatag si mong anak tayo ha. Biskit kayo ha. Dungo, okay dong, kaya matagag ka. Oh. Aklit. Okay, kabit-bit na oh. Nah, nya, paabot ka dito ha, magkuha sa Spotlands to dito ha, sa akong motor ha. Paabot ka dito ha. Si kaon sa mo, kaon sa. Mana ya? Oh, way sa payan tay. Sama juga itu na. Lami dong. Lami ang sa chicken. Sa may lami, murag Jollibee. Ha? Sakit imong pangandong? RJ. Ha? RJ. RG. Ikaw, sa imong pangan? Erwin. Sherwin. Hindi ko miss. Ya, busog ra ka na, ha? Busog ra ka. Ya, imo i-guide imo ang mama at papa, ini pauli. Ah, good, very good, very good. Inom tubig ha, matukan ka. Unya, tay na inyong anak tulo ka buok. Oh, tulos siya ang usa. Kurang usa nga. Daga na. Daga yan na nasa simbahan magkuan. Nag-serve siya dito sa simbahan. Oh, nag-serve ba? Pila na edad din niya sa kamabuangan ninyo tay? 14 anyos. Laki babae. Babae. Bye. Babae. So okay lang sa niya nga kamo naglakaw-lakaw mo. Okay raman niya Okay, kay okay. naman ang iyang manghod nga dako-dako. Wala si sir kanang Kay kung di sana ko da doon ng gamay, siya may mahabilin. Ano ba? Was din mabilin kay sa simbahan nga. Pagkasamot Pero sa wala na ko ikabilin ang bata kay tuwa man sila sa suot sa simbahan, dili niya matagad. Pero ako nang Kanang naara siya sa amo ako ra na ibilin akong gamay. So ang inyong trabaho tay ana lang maglakaw-lakaw sa gawas mangayo. Uy, Sa mga inyong masahe. masahista demo? Oo. Ako niya. karon nalakdawan man sir. Nalakdaw Daw man. so wala sa mo patrabaho ah. Wala, kay wa may abli ang metro. Metro Mandawi pa. Mao na inyong trabaho di ay kakita Oo. di siguro kun nyo di kay musud sa kudio sa metro. Oo, nami Hindi ka na wala na. masahe di as kilid. Oo, kanang lutuhan ba? Oh. Dul sa lutuhan. Amo man na diha. Oh, so karon gibahonong na sa demo. Oo, Karon? gikuno oy. Karon nagsigil balik. Suru sir dagyo okay. Nga manaygon dag Basta kay pangayo ba? Oh. Pangayo lang kami. Nay 5, nay kabit. Kuan. Nagpit bugas pa ito ka ng mga kuan. Para gapon. Pangayo lang kita 5. Di na ka? Busog na ka? Ngalami kayo? Ha? Ah, kuyo. Inom tubig. Kaya nakit-anta mo diha kaya nagmotor man ko niya. Kita man ko ninyo, lugoy sa taong ko mga bata tawag kamo di kamong kuyoga. Wala gyud. Kahit ninyo. Abihan na to bi. Na mo trabaho
sir. Kuan. Pero ay ba magpasilip. Asa na pita mo sa pita? Kung sa mo? Oh, doon sa gran mo lamo ah. Man na sila kaon na. Lawa kakaon yung mga papa. Maglungag lang mo ito sa bahay. Oo. Na may bugas. Sama ni ato na isod ang kanay imong gibitbit na may namasad na may nihatag na rin ka ng sudanan sa inyo ang gipangdatay. Na isako niya isod na inyong mga gamit. Tingulog dapat. Isod ako para matingog bugda. Ha? Oo. Sige, ato isod na. Bugas, ang imong bugas tay, ato isod diri ha. Daog ka. Pil kani, isod ni. Ya, biskwit ninyo ha, kaon na ni Kuli ha. Tamis man ni ha. Kaon ka ni. Nabukat na kayo. Hindi ka kadaog ka na. Maganda to. Napadapa pa ka, tatay. Maganda. Sige, hatag tatay. Baby. Ana. Unya tay, di lang ko magdugay tay ha. Salamat kay sa inyong oras ha. Oh, di okay sir sa lagi. Salamat sad guys Ginoo nga. Ginoo. Bisag gamay ra kong nahatag ninyo. At least makalipay ninyo bisag gamay lang kayo. Oh, lagi. Basinog ka nang magkita pa tan nyo pohon. Kalayas Ginoo. Tabangan ta. Makahatag ko nyo basig maway-ubay na pohon. Kalayas Ginoo. Unya. Ang ginawa itong ano sir, atong ano pa na. Dari mahimo kay. Ato papa ni mo gakos papa, ato papa pikas na. Unya tay kanang di lang kong dugay, maadton lang ko ha. Thank you sir, salamat kayo sa imong tapang na sa gamay ra pero dako ning kalipay na mo. Dako ning kalipay. Katabang. Dako ning katapang na mo ba sa among kalisod. Nga ang Ginoo nay may bawo ni mo sir, kaya gamig lawas, kapasko nga kasang gabuhi. Busog na ka. Ako lang sad nga kung galing manog naa sa bisan gamay lang nga tabang. Ako lang sa nandawaton. Sanahan lang sa Ginoo. Kaya dako naman nagayong idolensya, dako naman nagayong panalangin. Ana lang kung naalay bisan gamay lang nga tabang. Matapang mi sa mga kalisod, among Kalisod kay pandemic pa. limit taon mo may kwarta, wa may katapang may tapang sa mga tao. Ang kami nila. Sige na niya. God bless you ninyo tay ha. Nay. God bless you ninyo. Papa rin mo ay kalimtihan nanay ha. Ay mo papadlong ha. Ay mo papadlong sa inyong mamang papa. Ikaw sad ha, Sherwin. Ha? Yes, salamat ka. Sige, sige. Bye-bye ninyo ha. Bye-bye. Yes, salamat. Bye-bye dong. Bye-bye.